Ang atong sponsor mao ang San Miguel Corporation o pinagi sa community sa Gawad Kalingan niya tagaron diri uban sa pipila na mo ka-leaders tungod kay gusto pa namo ibabati sa inyo nga kami nagmahal sa tanan diri sa San Miguel City. O tungod niya na naningkamot ang among leader sa Gawad Kalinga sa Tutsi o Sister Igna na ma-purchase o mahimo kining activity karahapon na diin. Doon na tayo mga materials na magamit para sa eskwela. So, as acknowledge the presence of our GK head na Tutsi and Sister Igna Bisinga. Another atong pasalamatan ang kasimot usab sa atong leader diri si Dr. uban sa iya mga kauban tungod kay gibaybalo mo nga moani karong hapuna diri. Og salamat sa inyong tanan.